So kung namoy anak diha nga 14 edad nya, naiuyab siya 16 na edad sa lalaki, dadaan nyo din akong kaslon. Lagi. Kaslon lagi na ako. Di mo to? Sa unang pagbasa, gisgutan dire ang pagsalikway ni Jesus sa tao nga iyang gitawag og dili init, dili sad kay bugnaw. Unsa man ang tawagan ng tao nga dili init, dili bugnaw? Unsa man ang timplaha? Init-init, init-init, or inadlaw, or sa ato ng in English kay lukewarm, lukewarm. Kana bang tao bitaw nga moyes karon nya no nasad unya? Mo nay ibugwak sa Ginoo. Kamo, unsa man mo? Init, inadlaw, o bugnaw? So, wa mo mutubag. So, tingali, igluluwa mo sa Ginoo. Nya mao ni ang sala sa taga Sardis. Mao ni ang nakapahimo nilang sinalikway sa matas Ginoo. Unsa may renewal? Ang renewal nga mopili ta, ari batas init o ari batas bugnaw. Kanang way kondisyon. Og di kas Ginoo, pili ang yawa. Og di kas yawa, pili ang Ginoo. Dili kay anha kas tunga-tunga. Nanglitan mo ingon ang Ginoo, ibaligya ang tanan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Unsa man? Yes or no? Sige. Tubag mo ba? Ingon ang Ginoo, ibaligya ang tanan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Unsa man inyong tubag ani? Yes or no? Bro, mingon ka, depende sa tingali. Oy, kay ang man sa anak maka, awa na, init-init na kana, iluwa na kas Ginoo. Muna diri sa atong ebanghelyo, si Sakeo, wa gyud siya daghang pangutana. Wa na siya daghang kuangkuan pa kanang palikoy-likoy. Timan-an biya na to si Sakeo, tax collector biya ni. Supervisor pag yun, head pag yun siya. Nya kani mga tax collector mao niya mga corrupt kaayo nga mga tao atong panahon na. Ano bang agap kay kwarta ba? Mo nang gitawag sila public sinners. Pero pagkadungog niya sa wali ni Jesus didto sa iyang balay, kay nikaon mas Jesus didto, nya kani si Jesus og mukaon ni magwali man na. Di man na si Jesus magsigilag pundo, di man na maghilom-hilom nga kaon lag maayo ba. Kao gamay, wali daghan. Pagkadungog ni Sakeo sa wali ni Jesus, nitindog siya. Unsa may iyang gideklarar? Ingon din siya, katunga sa akong bahandi, Lord, ihatag nako sa mga kabos. Unsay sugos Ginoo? Ihatag ang tanan. Unsay gideklar ni Sakeo? Katunga. Sakto dili. Uy, tubag uy. Ingon siya ingon siya diri si Sakeo, miingon, Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabos. Unsay gisulti ni Jesus? Ihatag ang tanan. Ang desisyon ni Sakeo? Katunga. Ihatag ko ang katunga. Sakto dili? Dili. Di kini siya paigo. Pero doon naman sa siya gisumpay. Awang sumpay sa Sakeo ha? Ingon siya, ngadtos mga kabos, og kun ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siyag 4 kapilo. So iyang i-times 4 og doon na siya gilimbungan. Nya kay kani mga tax collector, mga corrupt nga tao, malimbungon masad kay ni. Di sa ato padaghan kay siyag ulianan. Unsa na malay mahibili niya? Wa na. Nothing. Ang katunga, iyan ang gihatag sa mga kabos. Ang nahibilin, iya sang ihatag bayad atong iyang gipang tikasan. Awa na yung mahibilin niya. Sa ato pa di ay, ang gipangita gyud ni Jesus, kana bang musunod ta niya nga wa na gid tay gikawilihan bisag usa. Kana bang manimba mo dinhi, wa na gyud mo mawili sa inyong balay. Arog masunog to inyong balay, okay ra gyud kayo.
Dili ka matandog dinhi. Kana bang wala gyud, kanang imo na gitong gibiyaan. Kana bang inigdesisyon nimong mualagad ka, pananglitan ron, alagad ka, parang ako, pare ko, mualagad ko. Pag naog na ko sa akong kwarto, di na ko maghuna-huna. Ayay, nasiradaan baka to nako dito. To, ano ba ito'y sakrista nga? Wangon, sakara ba to ron dito dahi? Kung timing-timingon lang to ron. Anak ko, awa na, di na mao. Kamu karon, duty mo, pananglitan ron, duty ka, naka-eskwelahan niya, gatudlo ka dito, eskwelahan. Nya, wag yun mo text ang imong bana ba? Wag yun mo text, ang imong textan, wag yun mo reply ka. To, matingalis ka, bitin panuwing dako. Ana, ayaw, kalimti na lang gina siya. Focus yun ka sa imong misyon, anang orasa. Kung sa may imong misyon, magtudlo, umaestra ka, o empleyado ka, trabaho, accounting, unsa diha. Bisa kung sa imong trabaho, focus diha, ay napaghunahon naglain. Og maunay gustos Ginoo nga dili tadaghag mga distractions, attachments. O kung ato ning buhaton, siguro gitang dawaton sa Ginoo. Mo na kini si Santa Isabel or Saint Elizabeth of Hungary, iyag yung gihatag ang tanan ngadto sa Ginoo. Lakip ang iyang gingharian, ang share niya sa gingharian sa iyang bana. Kanisan siya, anak man sad ni prinsesa man sad ni siya, kay iyang papa kuan man sad, kanang king man pod iyang papa. Nya gibuya sila sa katisang anak sa glaing hari-hari, mga dato, mga dagkong dato dito sa Germany. Pagkaminyo na nila, siya nga bisag 14 pa edad, kana bitang babae, kana inyong anak ba, 14 pa edad, musugot mo kaslon? Dili? Nganong di man mo musugot? Kay way buot no? Ikaw, sus, papanay buot pa dir. Pero si Elizabeth, 14 ang edad. Si Mama Mary, 14 sa edad. Bana-bana. Muna sa atong canon law ba, simbahan, ako lang ning isulti ninyo. Sa canon law, sa universal law sa simbahan, ang minimum age sa babae para pwede kaslon, 14. Nya ang edad sa laki, minimum age sa laki, 16. Muna sa atong universal law. So kung namoy anak diha nga 14 edad, nya naiuyab siya 16 na edad sa laki, dadaan nyo din akong kaslon. Lagi. Kaslon lagi na ako. Di mong to? Kaysa magpuyo-puyo, bisag 30 pa'y edad, bisag 20 pa'y edad, niya nagpuyo-puyo, kana, maimpierno man na. Pero 14 edad, 16 ang laki, 14 ang babae, kaslon ako. Unsao man ako pag siguro, nga matured sila, nga dili binata ang ilang pagpakasal. Unsao man ako pag siguro, ako ragi silang pangutanon, o wa pa ba sila mag-sex? Wa ba sila maghimo sa premarital sex? Yang mayong sila, wa gyud father, kay gahuwat gyud mi nga inig humagkasal o na pa gyud mi mag-sex. Aka na, matured na. Kay daghan kay karon nga mga tiguang na lang ang mga edad, mga immature. Usahay gani ang gawali, immature. Kana bang dili ka pugong sa kaugalingon? Ano bang murag hayop? Kadaghan diha nga akong gipangkasal. Murag sa ako tingaling 16 katuig ros pagkapari, murag og tinuod lang to ilang gasulti, tulo pa kabuk akong gikasal nga niingon wa pa gyud mi mag-sex father. Mga tulo pa kabuk, sobra na tingali mga hapit na tingali mo 1,000 akong gikasal. Mga kwan, tulo ra kabuk. Kana kung wa to sila mamakak. Masin sa tiyog mo to, parihani mo pader, mamakak. Kana, mo na yung matured. Wag ito sila. Moto nga na santa si Isabel sa iyang pagkaminyo, hasta sa iyang pagkabiyuda, na santa siya, kaya ang iyang pagsunod sa Ginoo, matured kayo. Why nahibilin ang tanan gihatag sa Ginoo? Gipangutan na siya sa iyang spiritual director sa dihang gapinal na siya.
Ang iyang bana nasakit tingitog COVID kay gihilangtan raman namatay dayon at age 22. Ang iyang bana siya sad mga 2 years after matay pod siya. Buton say sakit niya to, hilanat sa siguro COVID sa tingin to, padali lang kay namatay. Gipapangutan na siya, unsa may imong gusto, unsa may imong last will. Ingon din siya, ang tanan nga mga bahandi nga nabilong sa akong pagkaako, akong i-turn over sa mga kabos. Ang tanan yun, ang tanan. Adtos mga kabos. Ninduta no? Kamo, turn over mo sa mga kabos. Adto ning tanan na kung bugas sa mga adik. Mana mo? Anong lain makay mong tinanawan ako di mong tuo. Og mao na siya ang challenge. Nga wa gid tay ibilin ang tanan ihatag ngadto sa Ginoo. Nya kinsa may pinakapinangga sa Ginoo ang mga kabos. Nya kon kita sad mahigugma sa tas mga kabos, aporting suura na tos Ginoo. Muna si Sakeo, ang iya dayong resolusyon adto kos mga kabos. Gideklarahan din siyang Kristo. Ni unsa may declaration ni Kristo? Ingon siya, karong adlaw miabot ang kaluwasan niining balaya. Salvation has come to this house. Pagkanindota, tibok balay sa Sakeo naluwas tungod kay gihigugma na niya ang mga kabos. Mo nay nindot kaayo nga epekto kun wa na gid tay gipanagan-an sa pagsunod sa Ginoo. Ihatag sa Ginoo nato ang atong gikinahanglan, which is salvation, kaluwasan. Mo nay gitawag og generic name sa happiness, security, holiness of life. Gitawag na siya sa generic name og kaluwasan. Total, lasting happiness, lasting security, and lasting holiness. Sige, manindog na ta.